Many people face Daghang significant tao problems. ang nagatubang og daghang problema o gani trahedya nining mortal nga panaw. World, we see examples. Sa tibuok kalibutan makita nato ang ehemplo sa mga pagsulay o kalisdanan. We are moved in our souls Matandog kita sa atong makita sa telebisyon nga hulagway sa kamatayon, by despair. pag-antos o kasagmuyo. The Japanese struggling Makita nato ang mga Hapon nga bayanihong nanlimbasog batok sa pagagunob tungod sa linog o tsunami. the haunting scenes from the Ang makakahadlok ng taranahon sa pagkagunob sa Torre sa World Trade Center, nga bag-o lang natong hinumduman sakit handumon. something stirs us, May matandog ka nato kung atong makita ang ingon nga trahedya, especially when suffering ilabi na kung ang nag-antos mao ang inosenteng mga tao. Usahay ang mga trahedya personal ra kayo. early in life. Usa ka anak nga lalaki o babae na matay og sayo sa una biktima sa makamatay nga sakit. Life is taken. Usa ka mahigugmaong ginikanan namatay tungod sa wala damhang nga hitabo o aksidente. Tragedy occurs. Sa higayon nga trahedya mahitabo, magbangutan kita og maning kamot sa pagtambayayong sa alantoson sa usa-usa. Magbangutan kita sa butang nga dili matuman og sa mga awit nga dili makanta. Among the most frequently asked questions, Apil sa labing sagad nga ipangutana ngadto sa mga leader sa simbahan mao. God allow bad Nganong ang makiangayong Dios motugot man sa bating mga butang nga mahitabo. those who are right Labi na sa buot ang mga tao. Nganong nga katong matarong o gana sa serbisyo sa Ginoo dili man makalingkawas ni anang mga trahedya. not know all the Bisan nagwala kita masayod sa tanang tubag, important principles. nasayod kita sa importanteng baruganan nga nakapaatubang nato sa mga trahedya uban sa pagtuog pagsalig nga dunay hayag nga kaugmaon nga giplano alang sa matag usa. Principles are Pipila sa importanteng mga baruganan mao. Una, in heaven kita dunay amahan sa langit nga nakaila ug nahigugma kanato sa tinagsa ug hingpit nga nakasabot sa atong pagantos. Ikaduha, ang iyang anak nga si Jesucristo ang atong manluluwas ug manunubos. atonement not only Kansang pag-ula dili lang mohatag og kaluwasan o kahimayaan, apan mobayad sa tanang dili makiangayon sa kinabuhi. third, the Father's plan of happiness Ikatulo, ang plano sa amahan alang sa iyang mga anak naglakip dili lang sa premortal nga kinabuhi o mortal nga kinabuhi, apan usab sa kinabuhing dayon. a great Lakip na ang dako og mahimayaong paghiusa ug usab uban sa mga nawala kanato. Tanang sayop tarungon ug atong makita uban sa hingpit nga kaklaro ug walay sayop nga panglantaw ug panabot. from the limited perspective of Gikan sa limitadong panglangtaw ni adtong wala makabaton og kahibalo, panabot o pagtuo sa plano sa amahan, kinsa nagtan-aw lang sa kalibutan pinaagi sa mortal nga panglantaw sa mga gubat, kabayolente, sakit o kadautan, kini nga kinabuhi daw makapasagmuyo, samok, walay hustisya o walay kahulugan. leaders have compared this Ang mga leader sa simbahan may kumpirmar na ining panglantaw sa tao nga naglakaw sa tunga-tunga sa tulo ka akto nga drama. knowledge of the Father's Kadtong walay kahibalo sa plano sa amahan dili makasabot unsay nahitabo sa unang akto existence o sa premortal nga kinabuhi o sa makatuyo ang giestablisar didto. and the clarification Ni sila makasabot sa pagpasabot og resolusyon nga moabot sa ikatulo nga akto nga mao ang mahimayahong katumanan sa plano sa amahan. many do not appreciate that Daghan ang wala makadaig nga ubos sa iyang mahigugmaon og hingpit nga plano, kadtong linaog-daog bisan walay nahimong sayop, mao ang madaugon sa katapusan. in a few months it will be one Pipila ka bulan na lang o sa gatos katuig na sukad sa makalilisa nga pagkalunod sa barko nga Titanic. the calamitous circumstance Ang makalilisang nga mga kahimtang nga naglibot ni ining grabeng paghitabo dunay dakong epekto sa mga tao sa tibok siglo sukad sa paghitabo nini. Ang mga tigpasiugda sa bagong luxury liner nga may 11 ka andana nga kahabugon og hapit 270 metros ang gitas-on nangusog gayud sa pag-angkon nga ang Titanic luwas gikan sa katubigan nga puno sa dagkong mga ice. ship was supposedly Kini nga barko gipakaingon nga dili gayud malunod. Apan sa diyang nasangad gini ibabaw sa puno sa ice nga Atlantic Ocean, kapin sa 1,500 ang nangamatay. in many ways the sinking of the Sa daghang paagi ang pagkalunod sa Titanic usa ka pinig-ingnan sa kinabuhi o sa daghang baruganan sa ebanghelyo. Kinihingpit nga ehemplo sa kalisod sa pagtan-aw lamang pinaagi sa panglantaw ni ining mortal nga kinabuhi. of life was catastrophic Ang kamatayon makalilisang nga sangputanan apan usa ka wala damha nga hitabo. nature
With the carnage of two world wars, Sa daghang nangamatay sa duha ka gubat sa kalibutan ug sa bag-o lang nga miaging ikanapulo nga anibersaryo sa pagkagunob sa mga tore sa World Trade Center, atong nakita sa atong panahon ang talan-awon nga makapakurat pag-antos mga isyu sa moral sa nga naglibot nga mga panghitabo nga resulta sa daotang paggamit sa kabubuton. Adunay grabeng mga epekto sa pamilya, higala ug mga nasod isip resulta ni mga trahedya bisan unsa pay hinungdan. with respect to the Titanic, lessons Kabahin sa Titanic, mga leksyon ang nakatunan kalabot sa kakuyaw, sa garbo, o pagbiyahe sa delikadong katubigan, o nga ang Diyos walay pinalabi sa tao. walks of life Katong apil nagikan sa tanang kahimtang sa kinabuhi, ang uban adunahan o ginila, sama nila ni John Jacob Astor. were laborers, Apan, adunay mga trabahante usab, imigrante, mga babae, mga bata, o mga tripulante. two Latter-day Saint connect Dunay duha ka koneksyon ang mga santos sa ulahing mga adlaw ngadto sa Titanic. Ang duha nagulagway sa atong hagit sa pagsabot sa mga pagsulay, mga kalisdanan o mga trahedya o naghatag og paglantaw kung unsaon nato kini pagdala. First is an example Ang una mao ang ehemplo sa pagkamapasalamaton sa mga panalangin nga atong nadawat o sa hagit nga atong gilikayan. Almasonic. Apel niini si Almasone, kinsa sa kaulahian nagserbisyo isip General Authority. Siya ang akong stake president sa dang natawo ko sa Logan, Utah. Elder Sonny. Doon ako interview ni Larsone sa akong misyon. Niadtong panahon na ang tanang mag-mission interviewon og sa General Authority, dako kayo siya og impluwensya sa akong kinabuhi. Sa diyang si Alma batanon pa, doon na siya higala nga dili kaayo aktibo sa simbahan. Ginganlag Fred. Daghan kayo sila gisgutan bahin sa pagmisyon og sa katapusan nakumbinser si Alma Sone, nakumbinser ni Alma Sone si Fred sa pag-andam og serbisyo. Silang duha gitawag ngadto sa British Mission. Sa katapusan silang mission si Elder Sone, ang mission secretary may schedule og biyahe sa iyang pagpauli sa Estados Unidos. Passage on Nagpareserba siya og ticket sa Titanic para niya, para ni Fred og sa upat ka laing misyonaryo nga nahuman na usab sa ilang misyon. came time to travel. Sa dang may abot ng panahon sa pagbiyahe, sa pipila ka rason ni Fred nadugay. Gikansilar na Elder Sonny ang tanang unom ka pareserba nga ticket nga mosakay sa bagong luxury liner sa unang pagbiyahe og mireserba og ticket sa barko nga mulawig sa sunod adlaw. We're excited Ang upat ka misyonaryo nga naghinam-hinam sa pagsakay sa Titanic, mipahayag silang kasagmuyo. Sonny's answer. Ang tubag ni Elder Sonny, Count of Joseph. susama sa asin ni Jose og sa iyang gisuong mga lalaki dito sa Ehipto nga girecord sa Genesis. Unsaon man ako nato pagpauli sa atong pamilya kung wala ang bata uban ka nato. Siya may pasabot siya mga kauban nga silang tanan nagdungan og adto sa England ug kinahanglang magdungan sila pauli. Subsequently learned Si Elder Sonny wala madugay na hibalo sa pagkalunod sa Titanic ug mapasalamatong miingon ngadto sa iyang higala nga si Fred. to save my life. Imong giluwas ang akong kinabuhi. Mitubag si Fred, dili sa imong pag-awhag nako sa pagmisyon, imong giluwas akong kinabuhi. Ang tanang mga misyonaryo nagpasalamat sa Ginoo sa pagpanalipod kanila. Times, as was the case, Usahay sa mas nahitabon ni Sonny o sa iyang kauban nga mga misyonaryo, blessings come to those daghang panalangin ng maabot ni adtong matinud-anon. Kita kinahanglang magmapasalamaton sa tanang malumong nga kaluoy nga maabot sa atong kinabuhi. Baliwala ra nato ang daghang panalangin nga atong nadawat matag adlaw. extremely Importante kaayo nga kita adunay diwa sa pagpasalamat sa sulod sa atong kasing-kasing. clear. Ang mga kasulatan klaro, kadto mga matarong nagsunod sa manuluwas og nagtuman sa mga sugo muswag sa yuta. Ang importanteng butang sa pag-uswag mao ang pagbaton sa espiritu sa atong kinabuhi. Righteousness prayer. Hinon ang pagkamatarong, pag-ampo, ug pagkamatinud-anon dili kanunay mo resulta og malipayong sangputanan nining mortalidad. Daghang nakasinati og grabeng pagsulay. Kung kini mahitabo, ang buhat sa pagbatod pagtuo ug pangayog mga panalangin sa Kristo gitugutan sa Dios. Ang Ginoo miingon, Shall be called. ang mga elder pagatawgon ug magampo ug magpandong sa ilang mga kamot kanila diha sa akong ngalan. Ug kung sila mamatay nga ri kanako. Ug kung sila mabuhi nga ri kanako. It is instructive that the second Ang ngayang masayran nga ang ikaduhang koneksyon sa mga santos alay mga adlaw sa Titanic wala matapos sa malipayon nga kinabuhi. Irene Corbett was 30. Si Irene Corbett, 30 anyos, was young wife. usa siya kabatanong asawa o ginahan gikan sa Provo, Utah. Significant talent. Siya dunay daghang mga talento isip artist ug musician. Magtutudlo og siya ka nurse. Sa pag-awhag sa medical professional sa Provo, mitambong siya og unang kabulan nga kurso sa pagtuon sa pagka-midwife dito sa London. It was her great desire. Dako niya ang tinguha nga makahimo og kalainan sa kalibutan. Careful.
Siya mainampingon, mahuna-hunaon, mainampuon ug lig-on. Usa sa rason nga iyang gipili ang Titanic sa pagbalik ngadto sa US tungod kay naghuna-huna siya nga ang mga misyonaryo mobiyahe kuyog niya ug maghatag kini og dugang nga seguridad. Si Irene usa sa pipila ka mga babae nga wala maluwas niining makalilisa nga trahedya. Kadaghanan sa mga babae ug mga bata gipasakay sa mga lifeboat ug sa katapusan naluwas. Walay igong mga lifeboat para sa tanan. Apan gituohan nga wala siya mosakay sa mga lifeboat tungod sa iyang espesyal nga pagbansay. Mitabang siya sa daghang mga pasahero nga nangaangol sa pagbangga sa dagko nga ice. Daghang mga matang sa mga hagit. Ang uban nakahatag nato og gikinahanglang kasinatian. Ang bating resulta ni ining mortal nga kinabuhi dili ebidensya sa kakulang sa pagtuo o pagkadili hingpit sa tibok nga plano sa atong Amahan sa langit. Ang kalayo sa magtutunaw tinuod ug ang mga kalidad sa pamatasan ug pagkamatarong nga napalambo pinaagi sa kalisdanan muhingpit ug molimpyo ug muandam kanato sa pagatubang sa Dios. Sa diyang si Propeta Joseph Smith sa kabinilanggo sa Liberty Jail, ang Ginoo miingon niya nga daghang kalamidad ang maabot sa katawhan. Ang manluluwas na mahayag. Kung ikaw itambog sa lailawom, kung ang dagko nga mga balod nagkonsabo bato kanimo, kung ang mapintas nga mga hangin mahimo nimong kaaway, ug ang tanan mga elemento magkahiusa nga mubabag sa gianan, kining tanan makahatag kanimo kasinatian ug alang sa imong kaayohan. Ang manluluwas mitapos sa iyang panudlo, ang imong mga adlaw nahibaluan ug ang imong mga tuig dili makulangan. Busa ayaw kahadlok, kay ang Dios mooban kanimo hangtod sa kangturan. Ang ubang hagit mo resulta tungod sa kabubuton sa uban. Ang kabubuton importante sa tinagsa spiritual nga pagtubo ug paglambo. Ang dawtang kinaiyaw sa kaelemento sa kabubuton. Si Kapitan Moronay mipasabot ni importante nga doktrina. Kaya ang Ginoo mitugot sa mga matarong nga mapatay nga ang iyang kaangayan ug paghukom mudangat sa mga daotan. Iyang giklaro nga ang matarong dili mawala apan mosulod sa kapahulayan sa Ginoo nga ilang Dios. Ang daotan manubag sa daotang butang nga ilang gibuhat. Ang ubang hagit moabot tungod sa pagsupak sa mga balaod sa Dios. Mga problema sa panglawas nga resulta tungod sa panigarilyo, alkohol o pag-abuso sa droga makapakurat. Ang nagapreso ay sa resulta sa krimen nga may kalabutan sa alkohol o droga, grabe usab. Ang kadaghan sa nagdiborsyo tungod sa pagpanapaw dayag usab. Daghan niining mga pagsulay ug mga kasakit malikayan pinaagi sa pagsunod sa mga balaod sa Dios. Ang akong minahal nga mission president sa Elder Marion D. Hanks nga namatay niadtong Agosto, mihangyo namo mga missionary sa pagmemorya ug pamahayag aron makabuntog sa mga hagit sa mortal nga kinabuhi. Walay kahigayonan, walay kapalaran, walay kapadulngan nga makausab o makapugong sa lig-ong pagpahinungod sa determinado nga kalag. Iyang gila nga dili kini magamit sa tanang hagit nga atong masagubang apan tinuod sa espiritual nga mga butang. Nakadaig ko sa iyang tambag sa akong kinabuhi. Usa sa rason sa grabe nga nangamatay sa Titanic tungod kay walay igong lifeboat. Bisan unsa pang mga pagsulay nga atong sagubangon, niining kinabuhi ang pag-ula sa manluluwas makahatag og mga lifeboat alang sa tanan. Alang sa naghuna-huna nga mga pagsulay nga ilang gubang dili makiangayon, ang pag-ula nagbayad sa tang dili makaangayon sa kinabuhi. Ang talagsaong hagit sa nawadaan og mga minahal sa kinabuhi mao paglikay sa paghuna-huna sa nawalang mga oportunidad niining kinabuhia. Kasagaran katong namatay sa iyo nagpakapakita og dako nga kapabilidad, mga interest, mga talento. Sa atong limitado nga panabot, nagbangutan kita sa mga butang nga dili matuman ug sa mga awit nga dili makanta. Gihulagway kini isip pagkamatay uban sa imong musika nga naa pa kanimo. Ang musika niining sitwasyon usa ka panig-ingnan sa wala matuman nga bisan unsang potensyal. Usay ang mga tawo dunay dakong preparasyon apan walay oportunidad sa
paghimo dinhi sa pagkamortal. Classical poems Usa sa perming kutloon nga inila nga balak, Yard by Thomas Elijah written in a country churchyard ni Thomas Gray, nagpakita sa ingon nga nawala mga oportunidad. Many a flower is Daghang mga bulak nga namukhad nga wala makita, wasted sweetness. ug ang katahom niini sa hangin sa disyerto na baliwala. Relate to family. Ang nawalang oportunidad, mahimong may kalabutan sa pamilya, trabaho, mga talento, mga kasinatian sa uban pa. Tanan niini nahunong sa kahimtang ni Sister Corbett. Dunay mga awit nga wala niya makanta og potensyal nga wala niya matuman niining kinabuhi. Through the wide Apan tan-awon agi sa lapad og klaro nga panglantaw sa ebanghelyo, imbes nga limitado nga mortal nga panglantaw, nasayod kita sa dako na manturong ganti nga gisaad sa mahigugmaw nga amahan sa iyang plano. Apostle Paul taught Sama sa gitudlo ni Apostol Pablo, ang wala makita sa mata ni madungog sa dalunggan, ni mosantop sa kasing-kasing sa tao, ang gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. from a beloved hymn. Ang linya sa paborito nga himno, makahatag og kahupayan, suporta o klaro nga panglantaw. Jesus Og si Jesus naminaw sa mga awit songs I nga dili nako makanta. The Savior said, therefore, Ang manuluwas miingon, busa himua ang inyong mga kasing-kasing mahupay, pagmalinaon og hibalue nga ako mao ang Dios. promise Kita iyang gisaaran nga kita usab uban sa atong mga anak mokanta sa mga awit sa walay katapusang kalipay sa pangalan ni Hesukristo Amen. atong manuluwas. Amen.